kining pasidaan ni Jesus mga igsuon dili ra ni para sa taga Kurasin, sa Bethsaida o sa Capernaum, para gid ni natong tanan. Kanabang ang gustos Ginoo nga kung makasinati gani tag mga grasya, milagro man or unsa diha natural nga kalampusan, ato gyung isipon nga kini pasidaan sa Ginoo nga naa siya, nga siya maayo, nga siya naghatag natog mga maayong butang. Nya kay naghatag magmaayong butang, ang ato sang response ngadto niya kinahanglan sad maayo. Pareha gud ninyo mga bana og asawa, ug maghimo og maayo, di man gyud maglisod man gyud mog dawat basta ang imong kauban sa kinabuhi maghimog dautan. Ikaw nagtinarong, siya magbinuang, bugat kay na. Mao na ang Ginoo naa siya'y warning na kamong nakadawat og mga grasya, labi na gyud mga milagro nya, dili lang gyapon magbuhat og maayo, sige lang gyapon pakasala. Di gyud ko maluoy ninyo. Nya ningong pag-isa diri, pagka makalilisang, terrible, severe ang mahitabo sa mga tao nga siging dawat o grasya unya dili gyud maghinulsol sa mga sala. Kumusta man mo ron? Napamoy sala? Wa na. Nga sige man mo simba din wa pagid ay kuan, wa pagid ay mohunong. Ang nakaapa nato, imbis mo repent, mo justify, mo defend, ato naman Hinoong ingnon musabot ra ng Ginoo kay sige gugug simba. Anay naingon ako 20 na katuig silang gatipon kay pulos mga minyo niya pagingulan ako pader sige mamigsimba di lang may mga lawat musabot sa tingin Ginoo pader kay nagbinuutan man mi pero wa gyud sila magbuwag tipon lang yapon sila o mas like kasal ana nako di na musabot ang Ginoo niingon pa gani siya mas grabe pa Hinoon ang silot unya ninyo kamo din hebe mustaman nayuban mo hangyo pader blessingi ko kay mote ko og board exam kinsa man imong kuyog siya ako imo ning bana sa di pader kanang galib-in pamiron nako nya bangayo ka gracias Ginoo aron mo pasar sa board exam nya kamo galib-in mo di ka ba wow mangayo ka og kana ganing grasya para malampos ka ni ang imong kinabuhi gispend nimo sa yawa kalain sa nimo manulti padiroy ana nako di ba ako lang nang gisulti ay nangayo man kas Ginoo og grasya unya ang inyong kahimtang gapuyo man mo supak man as Ginoo nya nganong imo man padayonon ang samday maayong buhaton pader nako mayon ta mahagbong ka siya ayaw sad pader aksyon na siya hilak nya akong giingnan nindot gyud ikaw Brad ang inanton akong laki holding hands ra bagid sila kay sweet kay ba na ibog sa nun ko gamay ato man holding hands nya ingon ako ikaw ayaw nigdadas impierno pagbuwag mo puyo ayaw na mo pag sige close o nya wa na sa nang sexual activity nya humandayon liho ka inyong kasal mupasar man o ma-failure liho ka ang inyong kasal aron nga kung mupasar inigdawat ninyo sa grasya nga ni pasar sa board exam nindot na sa inyong kahimtang ano ba kanang pahaom-haom ba ayaw na unya-unya ayaw na ka ng mga buda-buda diha kanang mga unsa pa na diha mga hikay-hikay ang importante madawat ninyo ang sakramento mao nay gitawag mga igsoon og paningkamot sa pagbiya sa sala. Kini si San Jeronimo, akong gibasa-basa sa Google, nindot kay karon no kay mga santos ba pwede na to basahon lang kinabuhi dias Google. Di na ta kinahanglan mo adto pas library gawas og maghimo gitag extensive nga study. Pero kana mga basic ba nga background
na-impress ko kay kanina si St. Jerome, palauyab sa day kay ni siya. Nya dili pag yun palauyab, atong batanon pa siya, bagas study pa siya sa philosophy, theology, bright kay ni siya. Ni-engage gid siya mga sexual activities. Kay mo may uso sa una. Karon uso pa ba na karon? Ni samoto yan. So mo na usos una, ni-engage po siya. Pero sa sige niyang study, labi na gid sa theology, nakaingon siya, na-guilty siya maayo. So aron makabiya siya ato, giilisa niya og lain nga activity. Unsa may activity? Sige siya bisita kay dito siya sa Roma, sige siya bisita aning mga kanibang mga lubong sa mga martyrs ba. Muadto gi siya ngadto sa lawom kanang wa nay kahayag kuno nga moabot. Ano bitang kaysa una open man na ilang mga lubnganan, wa biya na electricity. Musuot siya ngadto sa ilawom, iyang kilid mga lubong, mga bukog ana adto siya dito na malandong ug nakaingon siya. Mao naman tingali ni ang kangit-ngit sa impyerno. Di ko gusto mo adtog impyerno Mo to nga sige na siya basa sa Bible niya, basa sa lives of the saints, hangtod yun nga na in love na kay siya sa Ginoo o gibiyaan niya ang iyang dautan nga mga buhat. Mura bag iyang reparation og ni pagamit siya sa Ginoo, ang iyang lawas gipagamit niya sa Ginoo, ang iyang abilidad gipagamit niya sa Ginoo, gigamit gid siya sa Ginoo hangtod nga na himo siyang the only theologian nga naka-translate sa atong Bible ngadto sa kaning gitawag og standard language sa simbahan nga mao ang Latin. Ug gikan diha mibaha ang laing translation, mas nasabta na gyud maayo ang atong balaang kasulatan nga karon daghan na kay naglalis ana. Mga buangon sana sila nga naglalis na sila. Sala ba ang panaglalis, no? Amay lang ang tao ka ng gitawag dialogue. Kanag yung mag-ininsultuhay na, naiayo. Ang uban pa hapit na lang magpinatyanay, tungod lang ang usa ka pulong sa Biblia. Marag nga, binuang na yun ba? Dili na nakinaiya sa tao nga nagsunod sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, gihisgutan din nga si Job, daghan kay siya gisulti ngadto sa Ginoo tungod sa mga kasakit nga iyang naagian. Siya pagkatarong nako nganong nahitabo man daghan kay siya nagreklamo. Pero ang Ginoo ni remind niya, daghan itong pangutana. Siya nakapasubang na bakas adlaw, nakapugong bakas gabi, nakahibaw bakag hain ang pinuyanan sa kahayag ug sa kangit-ngit, nakahibaw bakag pilay gidak-on sa kalibutan, nakahibaw bakas mga tuburan sa tubig dito ilawom sa aning dagat. Gipahinungduman siya maayo nga kita di ay kining tanan nga atong gidawat, gasigi lang tagdawat pero wa gid tay binuhat. Pangguba hinoon, kusog kita mangguba. Ginagmay og dinagko, gubon gid nato. Karon nangaguba ng atong mga kalasangan, ang atong kunong ozone layer, ang kaning atong hangin. Di na takahanggap kaayo og labas nga hangin dinhi ani mga sentro-sentro. Nabisan kay ngadtong mga bukid-bukid kay naa man sana mga pigiri kana ba mga backyard pigiri, di ra bagyod atimanon, porting baho sakit kay atong ilong. Bisan pa duol sa kapilya, butangan pa gyud anang mga baboy nga wa ra bagyoy klarong kuan kaning pag-atiman sa paglimpyo og sa mga baho. Ano ba yan na? Ang polluted na atong tubig diha sa ilawom sa yuta. Polluted na, di na takainom ang mga puso, higana sa puso, igo na lang ligo. Igligo pag yun mo manimaho pag yun ka. Nga atong i-process, lain na sa nang distraction sa minerals, water minerals nga gikinahanglan sa atong lawas. Nangadaot na ta nga naman tungod kay wa ta mag-amping sa gihatag sa Ginoo, wa gani ta kapasalamat. Kamo nakapasalamat mo ron nga nakabati pa mo sa akong tingog o gayaw-yaw mo nga taas kaya kong humili. Kana bang bisan na lang pagpasalamat
Nya once nga makapasalamat ka nga gidawat na nimo gikas Ginoo, tan-awon day nato nihaom pabatas Ginoo. Atong hinulsulan atong mga sala. Pagkaamgo gyud ni Job nga wa gid siya kapuslanan kun way Ginoo, niingon siya, daghan na kay ko gisulti Lord, di nako musulti. Kana bang maminaw na lang ko nimo og musunod nimo kaysa magsigig reklamo. Kusog kitang mo reklamo kundi na takabao kay mulakaw sa hagdanan, sakit ng tuhod. Pero nakapasalamat ba kasod sa pila ka tuig na nagpahimos ka ng imong tuhod? Magreklamo na ta nga nangapangag na ta, lisod na kaikaon na pagigatawil-tawil dihang ipon. Magsige na kagkuan. Nakapasalamat ba ka itong una nga bisag mga kubals inasal nga gahi kayong imo lang ubobon kuto-kuto lang agi? Nakapasalamat ka ato? Ana. Pasalamat, nagsigi kag reklamos Ginoo intaw, ayuha intaw ning akong papa nga 80 anyos nga makalakaw unta nigbalik. Ang atong gihangyo makalakaw untag balik, pero nakapasalamat baka atong 79 years nga wa gyud maparalyze ang imong papa, nagsigig trabaho, nakapasalamat baka ato? Nya karon nga na 80 na, nag-wheelchair na, ang imong gyapong hangyo ayuha intaw Ginoo, ayuha intaw. Yabag ka diha. Pasalamat o yan. Ako na, sige kong hangyos Ginoo, mahurot unta ni kahalin ang salat. O niya, karon gamay ra kay halin, gahapon, 44 ray halin sa DOPS. Ana. Pero nakapasalamat ba ko atong minilyon nga niso dinhi nga nakapatukod aning atong renovation dinhi, nakapatukod sa kapilinya o uban pa. Nakatabang sa ubang parokya nga niabot na arog hapit 120 million nga mga donations. Nakapasalamat ba ko? Magsige ra jud kog focus ani nganong 44 man ni slat na halin sa DOPS. Di ko kay og kamo sad og nakapasalamat san mo palit ra man gyud mo. Pero di mo magpasalamat, sige lang san mo ingon nga manabitaw kog palit. Ana, buangon ka. Kung mao na mingon sang Ginoo, human na bitaw ti katagae, di na ti katagaan. Di ba? Sige kag inom anang tubig, ikaw ugma di na di ka mo inom. Manabita kag inom karon ugma kuhaan na ti kag tubig. Human nabita kag ginhawa karon ugma di na ti ka paginhawaon. Ana den Ginoo di ay. Hoy, tubag. Una, samtang napay baligyang slat, palit. Kaysa kuhaan o niya kaniana. Usa na kapaagi sa pagpasalamat mo na si Saint Jerome, samtang naapay mahimo ang iyang hunahuna, sige gid siya himo sa mga butang nga gustos Ginoo. Mao na nga nakahimo siya translation, di paigo nga na-translate niya very kuan gyud kanang sana almost 100% ba nga nindot kay pagka-translate ang Bible nga nasabta na siya, gahimo pagit siya komentaris sa tanang bersikulo sa Bible gikan sa Old Testament hangtod sa New Testament, hangtod namatay siya. Iya yung spent ang tanan. Wa siya mingon manabit akong translate, kadako na akong nabuhat, kapuyon pa jud ko nimo nagsigig pamalandong anang naang kada bersikulo. Tanawan na ninyo kanang Jerome Commentaries, hapit jud kada bersikulo iyang gitagaan og translation. Kamo nag-translate mo bisag usa lang ka libro pananglitan kanang gibutang ni suway ninyo translate ha sa inyong kinabuhi, assignment ni Matthew chapter 5 verses 1 to 12. Assignment na ninyo. Ugma, og makatranslate mo ana sa inyong kinabuhi, labi na gid Cebuano nga pinulungan. Ano nam sanay Cebuano? Kana bang paghatag og komentary ba, paghatag og pamalandong sa matag bersikulo ana. Matthew chapter 5 verses 1 to 12. Ang makahimo ana og komentary or pamalandong ugma or bisag butang talang Domingo kana langit siguro mo ana. Sige na sa doko-doko sa assignment translate na lang dapat dito ikaw na lahimong pamalandong usahay sige lang tang paminaw puno na kita muawas unsa may maayong buhaton ipaambit buhata aron mahurot
Para gud anang imong energy, sige lang ligid-ligid diha, tapulan kay kastanan, sige lang ligid-ligid. Unsay mahitabo sa imong lawas, mudako og maayo hangtod masakit ka. Pero gamita, idagan, itrabaho, ana, di ba ini kataod-tauran, kao na sa gagmayo, trabaho na sa ada na, makuan, balansi yun. Di ba? Muna kamo siging simba, siging dawat anang sweldo, siging dawat anang ginansya, nya di gyud mo palit og slot. Kanang unsa man inyo patubuon para unsa man, para sunugon kas impierno. Matud pa diri ni Kristo, ikaw Capernaum, imong gipatubo ang imong kaugalingon hangtod mo sangko kas langit, ibanlod hinuon ka ngadto sa impierno. Nindugtan.